ug alang sa atong Super Board, makadawat ang mga trabahante ug volunteers sa Department of Public Services sa Dakbayan sa Sugbo ug napulo ka kilo nga bugas isip token of appreciation sa pagpanglimpyo sa kadalanan sa Dakbayan atol sa kasaulugan sa sinulog. Matod ni Cebu City Mayor Edgardo Labella nga malipayon siya sa gipakita nga pagkugi sa mga trabahante ug volunteers. Di muminos kapin usa ka gatos ka toneladang basura ang nakolekta sa DPS o gibanabanang nahuman sila sa pagpanglimpyo kaganiyang alas 4:30 sa buntag.